Ay, wala naman ni kahoy. Wala naman ni kahoy ni napita dire. Asa namang mga kahoy dire? Nahulot naman siguro panguwa ni Manoy. Ay, asa ko mangita ni. Diri kabe, anion ako dire. Aniya rin tao nagkakawat sa akong agimat. Ang awa ragod ni Siyaw. Sigana sa kong tungod, wala niya mo kakita. Manid maning tawanan ni ako ning gamiton ni pag-away na ko sa iyong kauban. Look. Ito man yung ganda na. Nag-usap ka rin. Uy, naam ka diri. Ganong di man kamo biyasa mo. Kamu ang hinungdan nganong gasud-sulod ko diha kaninyo. Salamat ka. Kay wala sa ako ang imong agimat. Karoon pa pa sa ilalong ka sa akong kapangyarihan. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Uy, pre! Gusto makadiya! Oh! Hindi naman kagatubag! Gusto di kaniya! Uy! Pre! Hindi mo kagatingo! Wala ko kailangan mo. Kaya nasa kuha! Sabi atong duwa nagkuha ng agimat! Sampo eh! Pre! Pwede ka kailan ako? Hindi magawa mo kailangan mo. Uy! Imo kong bulan na na! Sakit di kayo na! Mau din na itong gibulan na itong nagkuhan kong fraternity! Wala na sila nagkailhanay nga sila may mga kauban. Patya imong kauban. Eh! Pwede kayo kailan ako! Wala ko kailangan mo. Uy! Wala lang kilain choice ani. Ako na lang yung gamit ng agimat para maulihan ako ang pari. Gamiton ako ng agimat pre para makamata ka! Gamit ka sa diwata nga bayot! Imo gapot! Kaunod ako! Uy mo! Yeah! Gamiton ako ang akong naibalan para sa imo ah! Di ka lang maulian ka! Kaya ang kantada naggamit sa imo ah! Yeah! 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 Uy! Nabalik na bugda! Ikaw lagi ang gagamit sa iya! Natural, kanadbante ko sa ako ang gimat na inyong kawat. Hili ka! Gaog sa amo! Uy! Ikaw na ka! Ikaw na nga pre! Oh, ako na pre. Apisto! Gamit ka sa bayo tali! Nakabantay! Patay ato. Yung nakita mo gaya na niya! Oh, kita may iyak kong itutukan. Gigamit na niya ako! Oh, Away na gaya! away mo. Oh! Ayos! Tingkantada! Wala yung ganda na ato. Tara! Tatuon! Unsa man? Anak ta? Unsa yo ana? Anak good. Na good. Na good. Na good. Na good.
Ana, ana, good, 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 good. Ayoko eh. Good, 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 good. Ana, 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 So, nanapod mi karon mag-shout out po mi. Manapod ang among part 4. So, part 5 na po na sunod. So, yung men, ako na po unang shout out to sa akong amigo niya, si Jobski. Okay po daw si Jobski nga mga taga-Pagadianos. Yeah. Shout out tayo ko sa mga gwapa-gwapa dari Matinggalan. Labi na gyud ka ng motor. Shout out ko ang big squatan idol. Shout out tayo ko sa ako bilang kabarkada si Rick G. RJT sa mga Kulapo Boys diri sa Barangay Pasinggalan. Yo, check. Mura na to shout out. Part 5 na punta.